Dugang mabagong patakaran ang ipatuman karon ubos sa MECQ sa Cagayan de Oro City. Kung unsa kini, sayran ko sa report ni Cyril Chavez. Live, Cyril. Yasriya, laing barangay na usab dinhi sa Cagayan de Oro City ang nagtanyag og reward sa mga makasumbong sa quarantine na protocol violators samtang barangay exit pass gipatuman pag-usab dinhi sa syudad karong panahon sa MECQ. Pinasay sab ang paagi karon sa Barangay 17 dinhi sa Cagayan de Oro City sa pagdakop sa mga malapason sa quarantine protocols. Cash incentive og 5 ka kilong bugas ang ihatag sa barangay sa makasumbong sa mga tawo nga magtapok-tapok. Tumong niini nga makontrol ang mga non-essential nga aktibidad nga tinubdan sa pagtinakdanay sa COVID-19. I can't disclose the amount but I can guarantee nga iyang usa ka adlaw nga kaon sa pamilya masulbad sa atong cash incentive. Ug ato sang gisaad nga we will not disclose the information whoever sa nag-report sa ato Aron makontrola ang mga tawo nga nagapanggawa sa syudad karong MECQ, ipatuman pagbalik ang barangay exit pass alang sa mga aduna pay exit pass nga gi-issue sa milabay nga tuig, mamahimo gyapon kini nga magamit. Apan kung nawala na, mahimo silang mukuha pagbalik sa ilahang barangay. Dili ka ng ID, dili ka na nagpasabot nga apor ako kay wala ko kung nag-retire na siyempre, di na ko moadto sa akong trabaho. Now, kung na ako'y ID, wala pa ko mo retire, pero nga akong tuyo pagawas nagsuroy-suroy, dili gihapon ko apor anang higayuna. Samtang ang mga motorela gitugutang makabiyahe apan limitado na lamang ang pasahero. Gikan upat, tulo na lamang ang makasakay niini ug nakasuot og face mask ug face shield. Dili na usab kinahanglang mukuha og special permit. Samtang sa single motor, gikinahanglang magkabanay lamang ang sakay nga kumpleto sa safety gears. Yes sir, idungag lang din ako. Special permit is for PUVs lang nato sa motorela nato. So far wala pa kita dili na ta mangita og any special permits. Real atol sa pagpatrolya sa atong otoridad, isip kabahin na sab sa mga pagpatuman sa protocols karong panahon sa MECQ, ubay-ubay ang ilahang mga nadakpan nga quarantine violators sama na lamang sa gadula sa mga pisonet. Busa hangyo sa otoridad ang kooperasyon gikan sa katawhan aron mokunhod na ang local COVID-19 cases sa syudad. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.